Sulingon sa diya sa Marcos 11:24 nga ihatag o ihatag gayud niya kini diha kanimo. So saad na sa Dios, no? Okay, so nindot kayo, no? Kinahanglan niya tuhan gayud nato ang Dios. Mao ra gid ang pinaka-importante, no? Ato gayud tuhan ang atong buhi nga Dios, no? O tingnan pa gid sa Mateo 8:8 itong basahon. No? Okay. Sa tiging ganina, bulahan ka, no? Kung mituo ka, no? Sa pulong sa Dios. O ningon pag ito sa Mateo 8:8. Okay? Taas ko na ng oras. Iniyon siya. Mateo 8:8. Ningon siya nga, ang opisyal mitubag, ayaw lang pag-adto sir, kay dili ako angay nga, mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang, huwag mamaayo na ang akong sulugoon. Subong pasabot mga kaigsunan, nga pinaagi ang katong sir, nag-ingon niya, mao ko si Jesus. No? Si Jesus, niadto sa usaka, niadto siya sa usaka kapitan. No? Kanang kapitan, aduna siya sulugoon. Kanang sulugoon, nagpasakiton. O nakita niya si Ginoong Jesus, naingon siya, sir, nasayon ako nga ikaw mo ayo sa akong sulugoon. No? Naingon siya nga, o sige, muadto ko sa imuhang balay. Pero naingon siya, sir, dili ako takos nga makapadayon sa imuha dito sa akong balay. Ako lang kining, ang ako lang pangayuhan kanimo nga isumti lang nga mamaayo siya o mamaayo gayon siya. Subong pasabot nga nagtuo siya nga dili sa pisikal nga mga pamaan, bisan sa iya kapag sa iya gituuhan nga maayo ang iya sulugoon. Sulingon si Ginoong Jesus nga pagkanako sa imuhang pagtuo. No? Lakaw uli sa inyong balay o mamaayo na ang imong sulugoon. Subong pasabot mga kaigsunan nga sa ato ang kinabuhi, to see is to believe by agrinta. No? Nga gikinahanglan din sa ato ang kinabuhi nga aduna tay dakong pagtuog yun sa atong kasing-kasing. Kay kung aduna kay dakong pagtuo sa imong kasing-kasing, ingon siya nga imposible kutang ihatag diha kanimo. Mo bitaw gyud ni akong gituhan mga kaigsunan. Dako ko pagtuo sa Dios, no? Na ang ibate gyud sa kumbana, mao gid ni siya ang milagro nga dihatag na kaayuhan sa Dios. Amen ba? No? Kung dako tag pagtuo mga kaigsunan, no? Bisan pag mo lagi ko nga mga imposibleng butang, ngayon nga dili katuuhan nga mga butang, apan gihatag sa Dios diha kanimo. No? Muna pinakanindot sa tuang isip kita ng mga anak sa Dios. Muna pinakanindot nga atong mahibaluan. No? Ako makasabot po ko sa uban nga mayon nga ang tanang gisalig na ko sa Dios. No? Kay nagdepende ba na sa imong kaugalingon kung unsa ang imong pagtuo pagsalig sa Dios? No? Kay kung naila kay dako pagsalig sa Dios, bisag dili ni man sa imong. Basta kay imong gituhan nga ang Dios kanunay sa imong kinabuhi, mauhat gyud ang tanan. Amen ba? Oh, kay mo man ning gahom sa Dios diha sa pagtuo. No? Okay. Pero atong hinumduman, okay mo dali sa maghapon ta, no? Atong gihapon na siya matuki-tuki, no? Kaya naman na diri sa kalibutan. Okay. Masumpay gihapon ni nato, no? Gikinahanglan gayud ano na gayud kita ipanagtagbo, no? Sa pulong sa Dios sa tuang kinabuhi. Mo di ba? Kay diha sa sulod sa ato ang kinabuhi, no? Pinaagi sa atong dakong pagtuo makabot or maangkon nato ang mga imposibleng mga butang, no? Nga nga pinaagi sa ato ang pinaagi sa pulong o sa ato ang pagtuo. Amen ba? No? Muna nga gikinahanglan gid ay adunay panagtagbo sa atong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong
sa Dios. No? Mo bitaw na nga kung ano na kay akong pagtuo, makahimo ka pag-ayon sa uban. Makahimo ka sa pag-ampo sa uban. Di ba? Kini mga pastor ako kini sila pagtuo. Or kini sila anointed gina sila diha sa tuwinga. Dios, sumao ka na sila, mao na imuampo sa imong mga sakal gin kasakpan, no? Gin kasakupan, no? Sa imong membro, kumbaga. Okay. Sumao bitaw na, no? Kay nga naman, dako man sila pagtuo diha sa Dios. Amin ba? Oh, susabtan ba nato mga kaigsunan? Okay. Ikatulo na ingon diri. No? Okay, sa ato pagin siyang palangman, no? Katunggi ko na ako nga kanang aron nga mahimong aktibo ang ato ang pagtuo, no? Kay kanang mga imposibleng butang baya gyud usahay. May ka maka-question ta nga dili naman gid siguro kay imposible man kayo, no? Makaanak mo? Dili gid na siya pwede, no? Isip ikaw nga Kristohanon gikingan inog yung barugan nga ano na kay likod nga pagtuo. No? Sulod sa imong kinabuyog, sulod sa imong ang kasing-kasing. Kay mao nay sukdon sa Dios. Oh, pagsukod sa Dios, ini siya nga tawo dako kay siya pagtuo. Kini mangayo ni siya karon ako gyud ihatag dayon. Kagwapo ana? No? Nindot kayo na. So, kinahanglan nga pirmi aktibo ang atong pagtuo. Diya sa Dios. Kung sa cellphone bitaw, dili tagid ka makontak kung wala ka na active. No? Wala may connection. So, ang cellphone, ma-active na siya kung kanunay abri kag data. Na kay data. Okay. So, sa atong pagtuo, para na may connection sa Dios, kinahanglan nga active ka sa pulong sa Dios. Kuha mo na ito na? No? Kaya kung para maladikon ang imong pagtuo, i-aktibo ang pulong sa Dios. Ang mga mensahe sa Dios, kay aron na-affirme, kay connection dito sa Dios. Amin ba? Okay. Anak raman di ay, no? Kay kung dili mo na siya ma-active sa mensahe, mapalong! Mapalong na kami, dili na kamakunta. Ingon anak ba ang cellphone? Mapalong mawala, anong dita di na kamakunta. Oh. Ingon anak po na itong kinabuhay, di kinahanglan na dili ka palong sa mensahe sa Diyos. No? Dili ka gitgit sa mensahe sa Diyos. Kinahanglan, hayag ang imong kinabuhi diha sa pulong sa Diyos, ano na kay connection dito sa Diyos. Amin ba? Okay. Ingon ana di ay. Ikatulo ni ingon diri sa ingon diri ang ikatulo, no? Ang ikatulo kinahanglan gayud sa atong kinabuhi nga sundon daw nato ang pulong. Gali na ingon nga ikaduha ni ingon nga sa tubulahan kung mituo ka sa pulong sa Dios. O diingon diri sa ikatulo nga gikinahanglan gyud sa imong kinahanglan sundon nimo ang pulong sa Dios. Kay nga naman niingon dito sa Santiago 2:16 hangtod sa 17, dili kay siya kusugman sakit ako sa tundan. Santiago 2:16 hangtod sa 17, patay ang pagtuo kung walay buhat. So connection yun gihapon siya. Connection no? No, di ba dali na ingon diha nga bulahan kung mituo ka sa mensahe sa Dios. Bulahan ka kung mituo ka sa pulong sa Dios. Pero ang pulong ang imong pagtuo. Kung ano na kay pulong o wala kay buhat, patay ang imuhang pagtuo. So gikinahanglan nga ubanan gyud dato sa buhat. So connection gyud siya ang atong pagtuo, ang kaluwasan ug ang buhat. No? Ang pagtuo nga adunay mga pulong sa Dios, no? Ug ang kaluwasan ug ang atong buhat. Amin ba? Kinahanglan ana diha sa imong kinabuhi-tanan. Kay aron sa imong pagpangayo, sa imong pag-ampo, kung mga imposible butang, ingon ang Dios, ako gyud ni siyang hatagan or ako gyud ni
pwede siyang tubagon sa iyahang gipangayo. Pagkanindot kaayo. Amen? Okay. Sunindot kayo mga kaigsunan, no? So, ningon diri. Kaya ang Santiago ningon sa 2:16-17, patay ang pagtuo kung walay buhat, no? Buhat pasabot niya nagikan sa Dios, no? Nagikan ang pulong sa Dios sa atong pagtuo, no? Ang pulong sa Dios, no? O ang Dios nagipindila sa ato ang pagtuo. Amen ba? No? Iyon diri. Kay kung puno ta sa mga pulong sa Dios, dako sab ang atong pagtuo. Tinuod mo na. Kay kung dako or puno ka, no? Kung pirmi ka nag-koleksyon o pulong sa Dios sa imong kinabuhi, mahimong dako pud ang imong pagtuo sa Dios. Bitaw tinuod na, no? Kung sige ka og basa, no? Sige ka di pa malandungan imong pirmi ang pulong sa Dios. Mahimog yung lig-on og dako ang imong pagtuo diha sa imong buhi nga Dios. No? Ayun diri. Ayun po diri. No? Buhi ang atong pagtuo og maluwas ang maluwas ang sini. Kung sa Dios din sa kanato, no? Sorry. Okay. So para mahimong buhi ang atong pagtuo, no? Para buhi pirmi ang atong pagtuo sa Dios, ingon siya nga study the word of God, no? Magatuon gayud kita kanunay sa pulong sa Dios, no? Ang ikatulo na ingon siya nga kinahanglan gayud nga ang pulong sa Dios ato gayong buhaton. No, nakita pagabuhaton, no? Sundon gayud dato ang pulong sa Dios. Dili gayud kita mosuwail sa pulong sa Dios, no? Kay niingon diha nga patay ang buhat, patay ang pagtuo kung walay buhat. So gikinahanglan nga aduna gayud usab kita pagabuhaton isip nga anak kita sa Dios. So ang atong pagabuhaton magtuon gayud kita kanunay sa pulong sa Dios. Amen ba? No? Tinuod na ang mga kaigsunan. Akong musulti kong tinuod. Dili jud ko makaingon perfect ko nga pagkatawo.